ng Bombo Radio Cagayan de Oro alang sa itong Bombo Reports Mindanao Connection. Tugtong na mga kabombo, mga ka-estasyon at mga igsong sibiyan sa Bombo Radio Mindanao. Sugdan na ang papabati sa mga dagkong mga balita gikan sa pulo sa Mindanao. Pinagi sa atong Bombo Reports Mindanao Connections. Mindanaoans, mayong buntag kaniyong tanan. Welcome na usab sa atong nagugda sa atong Bombo Reports Mindanao Connection. Mga dagkong mga balita gikan sa nagalang bahin sa pulo sa Mindanao. Pinagi sa Bombo Radio Mindanao. Dining adlaw karon nga Huwebes, pitsa 30 na sa bulan sa Enero 2025. Sa Cagayan de Oro, Bombo Radio Mindanao. Sa mga dagkong mga balita. Nagbahad karon ang mga magkadagkuhan gikan sa batan sa Philippine Drugs Enforcement Agency Region 10. Pinagi ni Atty. Benjamin Caspe sa mga tao nagapalusot o illegal na mga droga din sa syudad. Human ang Philippine National Police, pinagi ni Police Brigadier General Jason D. Guzman o ang among direktor sa PDEA, hiniusang sa pinagi sa checkpoints niya tumilabay nga si Mana hantod kagapadawa adunay nangadakpan nga mga nagbaligya o illegal na mga droga na nasa kuti kinila sa pondagin mismo sa mga checkpoints sa laluwigan sa Bukidnon. Din sa pinakaulahi, adunay 1.8 milyones pesos na valor sa droga ang nakumpiska na usab sa usa ka alas June o yang kauban kagapon lawa direpita sa may lungsod sa mga tukad sa laluwigan sa Bukidnon. Matod pa ni Police Brigadier General Jason D. Guzman, Regional Director sa Pro-10 o sa among Regional Director sa PDEA pinagin ni Atty. Benjamin Caspe nga usa kini ka testamento nga ang pulis o ang PDEA padayon ang paghiusa o walay hunong ang ilang operasyon patok na sa mga nagbaligyag mga illegal nga mga droga o gapalusot dinhi sa Region 10. Dumduman nga niadto sang milabay nga mga milabay nga simana aduna sa idulag balor 6 milyones pesos ang nabawi sa Philippine Drugs Enforcement Agency apila sa police. Tagingon upat ka magsususpado nga nagbaligya og illegal nga mga droga na sunod-sunod nga nasikop dinhi sa among Region 10 Bombo Radio Mindanao. Kini ang atong unang mga dagko mga balita sa atong Bombo Reports Mindanao Connection di tabaglangan dugang mga dagbagang mga balita ilabyog ta ang atong signal dito dapita sa may Bombo Radio Davao pinagi ni Bombo Danica. Cagayan de Oro, Bombo, James Likwanan, ulakat sa mga panahon diri karon, medyo nakasinati mi og mga inday-inday nga mga pag-ulan, gumika na usab ni ini nga epekto sa easterlies. Pagpabarog na sa kadunghugnal sa mabalita nga among nahipo sa among dakbayan, gumikan kagahapon, adunay igo lamang nga nagsakay og van nga senior citizen. Apan sa wadamang higayon, kalit matod pa kining gitigbas sa usad ka lalaki ug nasayran kuno nga matod pa ang kining nga suspitsado napasmuhan kuno. Dili na interesado nga muduso or magpasaka og kaso ang biktima nga gitigbas sa iyang kauban nga pasahero didto ni sulod sa usa ka van nga nahitabo sa terminal sa Tagum City, Davao del Norte. Sumala pa sa maong nga investigador sa Tagum PNP nga giila ang biktima nga si Maria Laura Imbudo. 76 anyos ni taga Moncayo, Davao de Oro ug igo ra gid intawon daw ni siya nga mobiyahe paingon ngadto sa Isulan, Sultan Kudarat. Now, sa nahimong investigasyon sa otoridad nga misakay usab ang suspect nga gikan sa Mawab. Nagiilang si alias JR, 27 anyos ni apan sa wadamang hitabo. Pag-abot kuno ngadto sa terminal, gamit ang sundang nga daladala ni suspitsado, kalit niyang gitigbas ngadto sa dalunggan ang maong nga biktima nga mo nahimong hinungdan nga nagkadugo og nagkaguliyang ang tanan.
Ang gilayong sab nga narespondihan sa otoridad ang insidente ug nadakpan ang suspect nga sumala pa ug pangutanon daw kuno sa otoridad dili daw nga mokunong ngadto sa saktong nga tubag. Apan daghanan ang mga nagtuog nga basin nagpa atik-atik ra daw ni nga adunay saltik aron nga makalingkawas ngadto sa salaod nga iyahang gibuhat. Nga karon no anana usab sa kustudiya sa otoridad ang suspetsado ug nakontak na nila ang maong parinti niini nga suspetsado ug nanawagan nga og tinuod man gayud nga adunay saltik sa nahuna ning tawanan ning nga suspect. Labi na ngadto sa tanan ang kaning nga kapulisan na nawagan ngadto sa publiko nga aduna daw sila matud pa mga parinti nga adunay saltik sa nauna mas labing maayong bantayan pag-ayo aron nga di makahatag og perwiso. Samtang sa pikas bahin adunay usab ka senior citizen nga igo ra nagduyan nagsiesta kalit nga giatsa sa iyahang kaugalingong pag-umangkon ngadto sa Kiblawan na Davao del Sur. Dead on arrival ang usa ka senior citizen human kining giatsa sa usa ka lalaki ngadto sa Barangay Santo Niño, Kiblawan na Davao del Sur niadtong milabay nga adlaw kay sumala pa sa gipagulang report sa Police Regional Office 11 sa inahimo nilang inisyal nga investigasyon. Giila ang biktima nga si alias Tay, 71 anyos ni og residente sa Naasoy nga dapit. Samtang ang suspect giila nga si alias Ali kan sa pag-umangkon lamang usab nining biktima. Dugang pa nga gilayong girespondihan sa kapulisan ng insidente sa diyang nakadawat sila og report no gikan ngadto sa mga concerned citizen. Apan sa nahimo eksklusibong pagkiginabi sa Bombo Radio Davao ngadto sa suspitsado gibutyag niini nga lango siya sa makahubog nga ilimnon. Na flashback daw kuno ang pagpanumbag sa iyang uyuan nga maoy biktima sa diyang 16 anyos pa lamang siya. Ug nasayran usab nga na-stress daw kuno ning suspect kay ginayoyawan daw siya sa iyahang amaan, inaan, gibiyaan pag daw siya sa iyang asawa, gnona nga iyang napahimungtan ang biktima nga wag yun intawi kalaban-laban gumikan kay gituring pag daw unta gniga akuan anak no ning suspect ngadto sa biktima. Sa karon igo na lamang sa pagmahay ang suspetsado o gadawaton na daw niya sa kung unsay iyahang kapalaran. Gumikan kay ang pamilya dili nga makig-ariglo gumikan sa gibuhat sa suspect ngadto sa ilahang amaan nga sumala palagi daw pursigido silang magpasaka og kaso batok na usab niining ilahang kaugalingong ig-agaw. Bombo Radio Philippines, Mindanao area mao kanang pagpabarog sa kinangug nga sa mga balita atong ipasa ang linya ngadto sa Bombo Radio dyan sa pinagi ni Bombo Louie Aguilar. Salamat Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio, Bombo Radio Philippines, Mindanao area mayong buntag kanatong tanan o nalakas sa panahon diri karon sa among dakbayan gahapon gabi dunay mga hinay nga pagtutaligsik ang among nasdian pero ning buntaga napabilin karon nga mapakanuron sa gyapon ang among kawanangan diri karon sa General Santos. Sa ikatulong hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection may kalabutan gyapon kini niadtong usa ka inahan nga iyang gihulog ang iyang gisabak no nga napalang sa 8 ka bulan ang bata. Kini kay namahayag ang among Chief of Police sa San Isidro Police Station. Pinagi ni Police Major Charles Abastillas nga nagpadayon silang ginahimong investigasyon alabutan ni adto nakit ang patay nga batang lalaki nga ang pagbana lagi naa na sa 8 ka bulan. Sa pamahayag usab ni Major Abastillas nga daw challenge kini nga adto kanila aron nga sutaon kung kinsa ang inahan nga mihimo sa ingon. Pero so wala pa niya na gawa sa pagpaniid karon kung kinsa tong inahan nga nihulog siyang gisabak apila pod ang gina imbestigaran karon ang nakita nga tambal didto sa lugar o katong tablitas nga posible gituuhan
nga gitumar aning inahan nga gigamit pagpahulog sa iyang gisabak o nagpa-abort kini Bombo Radyo Philippines Mindanao area. So nakita man ito dipita sa may BSM Barangay San Isidro ning among dakbayan ni ato nagtugway baka o nya mao to nga tungod lang sa ero nakalutan tong bata gilubong og sayo o gilubong og labaw nakalutan sa ero mao to nga nakita dito sa tugway bata o gidala sa punerarya ning among dakbayan. Pero sa version po sa Barangay San Isidro, sa among pipila ka mga opisyal sa Barangay San Isidro, nagtuo sila nga naalang gyud diha ang posibleng nanay nga nihimo nini Bombo Radyo Philippines Mindanao area. Dungan sa pasalig sa among otoridad o taga-barangay nga dili sa muundang mentras tanto nga di mailhan kung kinsang inahan nga nakahimo sa pagpahulog sa iyang gisabak nga naa na sa 8 ka bulan. Ang hinaya nga among mga kapulisan kay 1 month na lang, takdo na sa 9 months, ihulog mo mga anak na unta ni, pero tungod lagi sa mga rason, nga gihimo ni sa inahan, posible may problema, posible sa abuso o posible susyante, mao ni ang mga ginatutukan karon sa among kapulisan sa San Isidro, Bombo Radyo Philippines Mindanao area. So partong bata, nalubong naman to, papanguna sa among taga-DSWD, pero maningkamot lang sila nga mailhan ang inahan nga nihimo ani aron sila makapasang-at pod og tukmang kaso. Sa laing bahin, gibisita po sa among labaw sa kapulisan sa dakbayan katong haya sa nadisgrasya nga pulis nga sakop sa GCPO. So nipaabot sa iyang paisubo si Jinsan City Police Director Colonel Nicomedes Oliva Jr. sa kauban o makauban ng opisyal ngadto sa pamilya ni Anhing Police Staff Master Sergeant Wilfredo Giri. Gani sa mga gayon, na istorya ni Olivar ang namatyan niya pamilya o gila ang dedikasyon o serbisyo ni Police Staff Sergeant Giri sa iyang mga kontribusyon dihang buhi pa kini. Hinuman kining pulis nga si Police Master Sergeant Giri nanukan ni sa Jensen, nagmotor ni siya o niya going to Digos, pag-abot sa Digos na sugata niya ang 6-wheeler truck nga mo hinungdan sa aksidente pagkabunal sa lawas o head injury gidala sa ospital pero gideklara gyapon niya nakabsan sa kinabuhi. Mao ni karon nga ang among kapulisan sa GCPO nagsubo sa kinangatan aning ilang kabaro nga gihaya karon sa usa mga chapel sa punerarya ning among dakbayan. Bombo Radyo Philippines Mindanao area, mo katulong hugna sa balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Atong ipasa ikaw pat dito sa Bombo Radyo Botuan, pinagi ni Bombo Binji Barasan. Salamat Bombuloy Aguilar sa Bombo Radyo Jansan sa walakas panahon na mabugnaon og tunog ang among palibot na ginagmay usab nga pagtutaligsik among nasinatian sa karakabayng gutlo. Detalye sa ikapat nga ugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Babot sa 15 ka mga miyembro sa bugos nga tribal o Federal Tribal Government of the Philippines nga misurrender sa mga kapulisan kagahapon kadlaw Enero 29. Sigon ni Police Colonel Warren Dablo, ang Provincial Director sa may Surigao del Norte Police Provincial Office, siyam sa maong ihap ang misurrender Surigao City Police Station samtang unom usab sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG Surigao del Norte. Ang mga nanurinder pareho ning taga Mongkayo, Davao de Oro, nagikaingong girecruit matulpa pinaagi sa Tix Bisijas na dunay activity silang himuon dito sa Surigao City, bugti sa madawat nga 15,000 ngadto 50,000 pesos. Apan na misurrender sila human na realisar nga sayop ang gibuhat sa bugos nga tribal group nga gipangunahan ni Jorgito Corpos Santisas alias Dato Adlaw o Bae Lourdes Latraca Infante. Ikumpirma usab sa opisyal nga ang mga nanurinder lakip na nga sa respondent sa gipasakang kaso rason nga makikiistorya sila karon sa city prosecutor alang usab sa sunod nga mga lakang. Subay nini nawagan sa opisyal sa uban pang miyembro sa piki nga tribal group nga mo surrender na aron usab sila matabangan nga maplastar.
Samtang dugang pa sa mga balita Bombo Radio Mindanao na ila na ang duha usab ka mga individual nga napatay human ang engkwentro. Tali sa kasundaluhan sakop sa 29 Infantry Battalion Philippine Army o rebuilding New People's Army kun NPA pasado alas 9:45 buntag ning nakalabay buntag sa may bukirang parte sa sitio Dinakpan, Barangay Los Angeles ning syudad. Gila ni Police Lieutenant Colonel Crispolo Alboro ang tigpamamas Butuan City Police Office ang napatay nga sila Ruel Dumaging 53 anyos sa kamag-uumag taga sitio Iyaw, Barangay Antikala ning syudad sa Butuan. Og Benedicto Abilino, mag-uuma, residente usab sa Barangay Los Angeles, kansa gituang membro sa Platoon 1 Sub-Regional Centro de Gravidad, Huislan, Nilahom, sa Northeastern Mindanao Regional Committee. Ang mga nini napatay human ang napulo ka minutong engkwentro. Samtang nakuha usab sa lugar ang duhang ka mga high-powered firearms nga gilangkuban sa AK-47 rifle o Bassmaster. Kauban usab ang duhang ka magasin, mga bala, nagkadayang supply pang medical o guban pang personal nga gamit. Segundo usab ni Brigadier General Arsenio Sadural, ang commander sa 901st Brigade Philippine Army, nga ang maong grupo kasamtangang gihuptan sa regional headquarters nga gipangunahan usab ni Mirna Solarte alias Maria Malaya, kansa kanunay usab nga makaikyas sa gipahigayon nga combat operation sa kasundaluhan. Muna Bombo Radio Mindanao ang ikawat nga ugnas Bombo Reports Mindanao Connection. Ato nga ipalabiog ato nga signal sa Bombo Radio Coronadal sa dugab pang mga impormasyon. Bombo Radio Botuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo may muntag kanatong tanan. Takwas pa niyang post pa yan sa Coronadal karong muntag, medyo magalumo na mong kunangan o gahapon na ay mga baskog nga pagulan nga milapta sa mga kawaan o sa area sang South Cotabato. Arawarog na sa ikalimang hugna sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. May kabat sa 21 ka mga high-powered firearms o gapat ka mga low-powered firearms ang gisungka sa local government units o mga lokal na kandidato gumikan sa unom ka mga banwa sa Maguindanao del Sur sa 6 1st Infantry Unified Brigade. Samtang gilunsar ang Political Candidates Forum sa Enero 28, 2025 sa bahin sa Barangay Kabinge, Dato, Saudi Ampatuan. Sunog kang Lieutenant Colonel Rodero Bornang, spokesperson sang 6th Infantry Division, Campilan, Philippine Army, ginpangunahan ni Colonel Edgar Cato, 6 1st Brigade Commander, ang pagsungka sa 21 ka mga pusil sa mga local leaders o lokal kandidato gumikan sa Banwa sang Ampatuan, Dato Abdullah Sangki, Dato Saudi Ampatuan, Dato Unsay, Dato Hofer o Sharif Agwak. Laki pod sa armas gigisungka sa mga otoridad sa Dato Unsay ang usa ka caliber 30 M1 Grand Rifle o isa ka M4 rifle. Sa Dato Abdullah Sangki, isa ka 12 gauge shotgun, isa ka M203 grenade launcher, tulog ka 9mm Uzi pistol. Samtang sa Ampatuan, duha ka M14 rifle, isa ka M1 Garand rifle. Sa Sharif Agwak, 81mm mortar o Ultimax quad automatic weapon o SO. Caliber 30 sniper rifle o M1 Garand rifle. Duha ka M79 grenade launcher sa Dato Saudi Ampatuan o mga nalasaring nga bala. Sa karon, padayon ang ginahimong Candidates Forum o Peace Covenant sang 6th Infantry Campilan Division Philippine Army sa bugos nga South Central Mindanao. Aron ni pasang kada panawagan sa kalinong o katawhayan sa bugos nga rehiyon, sumala pa kang Colonel Urbon sa pagiginabi sa Bombo Radio Coronadal para yun po na papagigangot sa mga gamhanang pamilya. Kay diri sa Maguindanao sa BARM, daghan sa mga powerful clans nga usahay sila mismo nagakontrahanay sa eleksyon para riya apelido kay wala na lagi may bangga sa ila nga mga kandidato kay sila raman ang nagakontrahanay. Sumala pa kay Colonel Urbon, ilang ginapalapitan o ginatagaan sa liway ang mga kandidato nga magpatigayon sa Candidates Forum aron sampaan nga mangin malinong og matawhay ang ilahang palaboton nga BARM parliamentary election og midterm election sa pila ka mga posisyon sa gobyerno sa Special Geographical Area o Bangsamoro Autonomous Region ng Mindanao. So karon, padayon ang ilang ginahimo papagigangot sa pila pa ka mga powerful clans og mga kandidato aron iplastar ang kalinong katawhayan sa pila ka area labi na sa area sang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
O parang naipos naton nga balita, nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radyo Coronadal. At ang ibalik ang koneksyon sa Bombo Radyo Cagayan de Oro, pinay kang Bombo James Likwana. Mindanaons, maukanto ito mga dagko mga balita. Mga dagko mga balita, gikan sa nagkanang bahin sa pulo sa Mindanao, pinagi sa itong Bombo Reports Mindanao Connections. Mining adlaw karon nga Webes, pizza 30 na sa bulan sa Enero 2025. Uban sa tumakauban, gikan sa Bombo Radyo Davao, pinagi ni Bombo Dani Cab. Of course, ang Bombo Radyo Butuan, pinagi ni Bombo Benji Barasan. Ato sa kauban engineer, ang ato mga dagkong mga balita gikan sa Bombo Radyo Coronadal. Of course, apelo sa Bombo Radyo Jinsan. Inyong alagad, inyong bata-bata, inyong katrupa dini sa Bombo Radyo Cagayan de Oro, sa Bombo Radyo Region 10 Cagayan de Oro, inyong alagad Bombo James Likwanan sa Babansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo